Kol, manghiram kog bugas. Wa ra ba ko'y bugas ron? Kol, gamay ra man gud. Kol, gamay ra gud kol, panglugaw lang. Among ko isa ka sunoy dire. Kanina lang unya ibaligya lang ninyo. Kol, fights na na. Kaunsa nako? Ingna imong mama ha nga. Kanina lang daw manok ma, ibaligya ra daw ni. Pa, sa katinuod eh. Gihatag daw nimong manok, basig ikuha nila. Malo imbud ta, silingan ba na to to. Kol, kuha na daw to ni Papa ang manok na talisay. Tanawa lagi pa. May antag makairam ko bugas ka, ante. Ayo, te, mahiram daw og bugas si mama. Wa may ning tubag utro na ko bi. Ayo, mahiram daw og bugas si mama. Ma, may nanghiram og bugas. Kinsa naman pud na? Himuon naman tag hiramanan diri ah. Pirama, mama. Muluoy man. Ay sos, kita na po'y kaluluoy ane. Koy, ingna dito nga wala. Unsay wala ma? Kabaga ang bugas oh. Unyag baga, kamoy gapalit. Grabe po ka ma oy. Dili po ka muluoy silingan. Ay sos, adtuan na. Ingna nga wala. Ah, okay ma. Lang, pasensya na ha. Di pahiram si mama. Ya, bis ka gamay ra gud. Lugaw na man gud namo. Pahiramon ta tika, pero masuko man si mama. Bahala ra ko gamay ra ya. Ay sos, gaya po ni mo gulo oy. Paita jud aning kubre oy, di man ta pahiramon. Asa man jud ko manghiram ani oy? Ala, nanghiram na pud ni si Percy og bugas. Wala na pud ni bugas bo. Tawgon ako be. Percy! Uy, ase, asa man ka? Manghiram na pud bugas? Manghiram ra gani, iska gamay ra. Ay kabala ka, ilaang kulta. Tinod ka ase? O Percy, tara. Uy, ase, asa day dapit laang kol? Na didto. Ah, mao ba? Unya. Tara na. Tara. Asi, may antag makahiram tag bugas. Gani. Oy, nanghiram na po, way bayad-bayad. Oy, ayo pabuot, mubayad man gud si Percy. Mubayad man ko kung nanay kwarta si Papa. Awa, wala nang kagipahiram ni ante, ay lagi sig balik-balik. Ayo pag ingana, mura matag dili silingan. Asi, ayo na na pansin na, tara na. Tara. Dira na pod sila manghiram ila angkol, kabalo kag pait kay sila. Oh, ninduta na bike oy. Hala si Rins. Hala basing masakpan ko diri. Motago ko sa saging. Uy, puro mang ni tao. Agtuon be. Hala masakpan ko ani. Unsa ka diri? Wala man. Ako na say tuyo. Hay, ambot lang mga babae mo. Agduso ko ka papa oy. Wa, nasa si Kalasan. Sina si Uncle O. Ayo, manghiram kog bugas. Kol, manghiram kog bugas. Uy. Panghiram og bugas. Wa ra ba ko'y bugas ron? Gamay ra man gud. Pahiram na. Kol, gamay ra gud kol, panglugaw lang. Ah. Sige, sige, sige. Ani na lang. Namong ko isa ka sunoy dire. Kanina lang unya ibaligya lang ninyo. Total matari ra gihapon ko ni. May nang makatabang ko sa inyo ha. Okay ra sa inyo ha na. Percy, okay na na. Okay na na asi. Kol, fights na na. Ah, sige sige. Kaunsa nako. Wala tara ko diha ha. Okay, Kol. Nok, ihatag sa kanako ha kay saon man may nang hiram og bugas nya. O man tay bugas di. Ikaw lang sa ihatag nako. Ah, ipadala na lang pud ako ning pisik kay basig makabuhi pa ni hinuon ka. Ah. Pahit sa ni. Daghan ang bugas ma palit nila ani. Oh, kanina lang gyud ako mahatag sa inyo ha. Ha? Kinsa may modala ani? Ah, si Asira. Ah. Sige. Ing na imong mama ha nga. Kanina lang daw manok ma, ibaligya ra daw ni. Oh. Ha? Lakaw na mo ka. Unta, makapalit mo bugas. Uy, uy, uy! Asa na? Kapapa man ang manok! Yatag man si mong Papa Rins. Ah, maayo. Kaya nagbinutan na si Papa. Kawag to na bukaw. Pa! Unsa ka tinuod eh? Gihatag daw ni mong manok. Basig ikuha nila. Renz, gihatag na to nako. Kay kuan man god, nanghiram og bugas ba niya? Maluoy pud ta, silingan ba na to to. Napa man koy bugas gamay dire. Mo nang ang sunoy na lang akong gihatag. Di ako believe nimo pa. Tol, kuha na daw to ni Papa ang manok na talisay. Kay gamiton na daw niya. Tanawa lagi pa. Gihatag nimo, dili man dito imuha. Limutan ako. Uy, Ano mo gihatag? patay na ni ron. Gihatag din nimo, di man to imuha. Kapapa man to. Wa ta ka nagbuot-buot. Daghan na sa to, Renz. Tanawa lagi pa.